Maayong adlaw kay Spirit kini si Randy Malimban para sa Ronda Parokya. May buntag kay Spirit, ako si Randy Malimban para sa Ronda Parokya sa DXGN 89.9 Spirit FM. Karong adlaw ako makauban ang usa sa mga opisyalis sa GSL diri mismo sa JKK sa Our Lady of Guadalupe, si Sister Ami. May buntag, Sister Ami. Mayong buntag usab, Randy. Kumusta man ang hanay dagat nato sa kapistahan kaganina, no? Sa kasugad na natapos ang Santos nga misa. Okay, so nagsaulog ni sa amo ang Santos nga misa kanina alas 9 sa buntag, pinanguluhan sa ato among pura paruko si Reverend Father Richard Duhay Lungsod. So ang among tema sa among pagsaulog sa among kapistahan mao ang Our Lady of Guadalupe JKK nga nagpanaw diha sa komunyon partisipasyon ng misyon sa simbahan. So sa among pagsaulog natapos gihapon ni nga successful ang among pagsaulog sa among kapistahan. Ngani si Father diri nagpakuan saya sa iyahang kalipay kay daghan ang nag-attender o malipayon kami nga nagsaulog sa among kapistahan. So daghang salamat o may buntag sa tanan. Tapos Sister Ami, human sa Santos nga misa adto ba may mga kalihukan o activities? Okay, unyang hapon magpatigayon mi sa amo ang mga parlor games sa among mga kabataan. Unapod may kanang program para sa mga dagko. So murag na ato ang mga contest sa sayaw, sama sa TikTok contest nga mga pagalimuon na unyang hapon. So sa ika-22 nga nagdagan yung kapistahan, so unsa may kalain ang kiniadto karon, no? Daghan magyapon nagatambong sa Santos nga misa. Sama sa kanunay nga amo pagsaulog sa among piyesta, daghan gyud permanente ang naga-appeal diri sa amo ang pagsaulog sa among piyesta sa among misa. Mo nang ang pari gani malipay siya pagtan-aw kay daghan kanunay gyud ang naga-appeal sa Santos nga misa. So unsa ma ang pinakalas nga mensahe nga ipadayag nimo karong buntag alang sa mga tawo nga naminaw kayo sa Sibya sa DXGN 89.9 Spirit FM? Okay, so sa tanan mga naminaw, ako nagpasalamat nga gitagaan ko gigayon nga ma-interview dinhi sa DXJN XN. First time ako ni siya nga na-interview sa sige namong pagsaulog sa among fiesta. So daghang salamat og maayong fiesta ug maayong Pasko sa tanan. Daghang salamat Sister Ami, kini si Randy Malimban para sa Ronda Parokya I Hear Out.